Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Okay, sige. Pagpili ko na asa imo ana. Kanang simple lang gud. Kana. Kana lang ako. Kanang ibabaw sa green nga sapatos. Kada bang murag, yun na, murag, naimarkang LVO? Okay, sige. Sir? Excuse me. Yes. Pila na? Kana miss? Oh, kana, sir. Murag nindot ada? Pila na, sir? 10 million. Usa? Cancel, oy. Cancel na. Kada na sa boss. Kana green. Gana. Barato na sir. 1.2 million. Pauli na to, eh. Pauli ta. Buang ta, bombs. Gawas to, eh. Pauli ta. Diri lang ta sa pikas. Bida. Buang tas presyo dire, kamahal ko na ni. Nakadina na nga presyo sapatos. Sakay gaho mo na sa patusan, no? 10 million. Basig di nata mo lakang. Basig, mudaga na to siya iya. O di ba ka? Maguba to hantos ka batayon. Naagid na, karong presyo ha, Franco. Kining diri sa mo, Miss Bibs. Diri lang tali. Okay, sige. Tanawang mga presyo. 9,000. Nasa itag 15,000. Bidang sa patusan, no? Sige. Pagpili diha. Atol ka tas punta. Na may kay okay dito lagan. Ayaw Tawis dito, dito sa uy. kwinta dito. Naalagi. Pero hangad na kay tugsimod, uy. Saklakang. Tangtang sang lapalapapay. Sige na, pagpili na lang diha. Asa may imo, ana? Na Jordan 1 ay. Or kanang Kobe Bryant. Naitag 35,000, oh. Uy, ilang no, bida, kinilang, kinilang. Daring data-data na ko. Oh, okay. Pingan ko ning maayo taon. Kisa na ko, Karon pagyud taon ko makasapatos sa inyo na ini. 15,000 pesos, bida. Bagay man sa mo. Hapit, san mahurot akong sweldo taon sa kabuhan ng sapatos sa Miss Babes? Ayaw ka balak ka, good. Data-data bitaw na. Naog lang ko dito silong, Ito lang ko sa parking lot. Ayaw, kuyog na ko. Basin pa dig atakihon ko, way makatabang na ko. Bida sa nang takihon. Takihon ko taon. Ano, doon na rin kay sakit. Wata kay baw. Mas maayo man ang naa karon, may makatan-aw ginako kung maunsa ko. So, kung sa may mahitabo na ko, nadayon ka nga makatabang, mao na i-roll nimo. Basta mo kuyog ka nako, ha ba? Okay. Okay, Miss Babes. Mao na saktong trabaho sa usa ka driver, Franco. Danang bodyguard. Pasagdan ko nimo. Simba ko kung sa mahitabo na ko. Ikaw may pangitaan, di ba? Oo. Ang kasabot ko, Miss Babes. Very good. Arita dire. Sundan ako siya. Maulito akong trabaho. Gusto siya. Pasagdan ako siya. Simba ko kung sa'y daotang mahitabo niya. Wa ko makatabang. Wa ko makapanlipod niya. May mong question nun ko sa pangalagad ako niya. Tinagod ng mga kamay kay. Tibuok mo ng kwarto ni mo? Sa pagtuon ni mo nako, gipobrehan ka nako. Atik na po. Di na ate koy. Dako raman niya makay. Wala ang diha o gamay-gamay. Awa ay pulos ni taglinibo. Yung mo trukod ka daw hanong ko ni mo kwarto karon. Kapilay pagpanolis. Pagtarong niya may kayo. Gani. Dahil lagi ka ng kwarta. Kadaog ka. Daog ka sweatless. Diferensya. Ako 376. Ang ako di ay. Oo niya. Niya ang migawas kay 326. Diferensya usa. Mao ba? Nga ako sa ang tumoy sa ako. Mauray husto. Na, kung ang imong tumoydo, diri sa akong tunga, haskang igua. Karaan bitaw niya. Tagayin ako diya. Usa ka bol. Areglado ikay. Ikay.
lagi ito'y auto sa inyo kagalina? Auto. Auto. Oo, auto. Auto tos pangasawon nun ni Franco. Iya mo tugot. Mo ba? Oo, milyonarya mang pangasawon nun sa akong anak. Wa ka sa may kayo ay tinuod ka? Oo, inigminyo nila do. Adto na may manimuyo sa usa ka subdivision. Unya, biyaan na ako ng squatter nga dapit. Mikay. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Isun sa ito ba mo biya ka na din eh, Mikay? Biya kayo, kapoy kay tanaw sa atong mga naong ding pulos pobre oy. Unsa? Kapoy, og tanaw sa mga naong ninyo nga mga mutaon kayo. Kanina mo ba may kakahilas na yung tao ni mo? Oy, di na hinilas do. Puyan yun na ako ang kalibutan sa mga milyonaryo. Nandoy ba ka usaw kung mo pagkabot na taon? Makabuot ko na do. Pinaagi kang Franco. Kang Franco? Kamito na ko ang akong anak nga si Franco para maangko na mo ang mahayahay nga kaugmaon. Oh, salig-salig ka nga. Gwapo-gwapo na anak ni mo. Timan ha. Timan gyud. Oh. Basta tuan ako sa subdivision magpuyo. Inig-agi na ko din Naapagani ng mga istambay din ha. Nga mga bugal-bugalon kaayo. Paligsan ko na sa akong sakyanan. Ay, mo tra. Mau ba, Mikay? Aw, kung dili gani, imo harong cellphone pagka ninduta ko ni mo rington hanggawa ka. Oh. Di atin Manubaay kanya, kanindot ni mo og cellphone. Nasa manawag na ito. Oh. Batanon ra ba? Oo, onya, Sa do. liting halini nga may asim pa ta. Panggara, abi na kung imong tuba ra may asim do. Hasta di ay ka. Basta lagi, kana sila. Bumbahan ko na sila. Gamit ang among private nga helicopter. Mikay! Kapoy sa trabaho ka, oy. Permitan mo sunod-sunod. Labi na sa klase sa amo nga inunani. Tang kutasa lagi. Dito, distrikto, pero kalbaryo pod. Nganong kalbaryo man, Franco? Kalbaryo yun para nako. Kalbaryo kayo. Nganong kalbaryo gani? Kamaayo man kang babae na si Miss Babes. Dili man ka na siya strikta. Usa na sa ka problema ron ako. Ha? Ngano man? Usa yun na sa kong problema ang iyang kinaiya. Ay paraguan. Naglibog ko nimo. Magproblema ta sa ngilad nga batasan. Karon nga naay maayog batasan, problema gihapon. Unsa man ang problema ha? Tungod sa iyang kaayo, maikog tang mo isplikar. Ha? Oh, sakripisyo tag sige sunod-sunod. O niya, sige tag tanaw sa hindot kay niyang legs. Nya, doon na split ang iyahang dapit sa may, basta, dapit sa iyang paaog bugan. Mga Franco oy. Lagi, yung sinina ba, doon na split. Mao di problema na ko. Problema kay ko, ana, kay ibogo pero di ko kasulti. Tay paraguan, Franco. Asa man si Miss Babes? Adi asod, mili pag bracelet, gold ga bracelet. Paliw kong ingon niya, B. Mga kong sorry nga. Gipost na ko sa FB. Okay. Sa sunod ba? Panang hida, ayaw, ditso-ditso. Yes, Boogie Boy. Sige, bye. Kay nigawas sa ma'am Babes, ha? Ma'am Babes, ma'am, si Miss Babes, ha? Sugato sa nako. Aron dadon ko rin yung mga pinalit. Karon, naginusara akong miyaray dari. Inlas na kay Smith, Babes na ako na. Di na siya gusto makikuyog na ako. Bisan sa pagsimba, likaya na siya. Yun na. Orag, si Babes o si Franco. Miss Kuya, paabot ako sa parking lot, ha? Sige. Paabot ako dito. Sige, bye. Kaya lang. Oh,
What a small world. Nagkita na po ta, JC. Nga naman nagpagkita ta. Angay ba ng ikatinga, babes? JC. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.